Ito bang babae nga atong di aman. Yawan sa nang naong mo. Saman, istorya ka, nasuko ka. Wala eh. Mura maka, alimunog sa, di makaminaw sa istorya sa. Saan ako papaminaw? Nakasibaw ka, naluya ko, tungod atong bayhana nga, ipuli-pulihan ato na unsab sa mahala sa dinyang babayan eh. Sa una, tagbay tirang kiyod. Maka, kiyod kalima, 100 na. Karon, yung sa gatos naman noon. Sus, nakakiyod ko pitog tungay. Nya, ako ganyan. Yawan na naman. Ano, kurang yawan na unsa. Grabe kwarta ni mo ba? Ay, naunsa. Isuap gini negosyo ni mo ay. Sama di ay. Pagka magwa ko magtuo nga ang negosyo ng mga palpak mulambo. Palpak na ganingan. Nilambo pa. Oh, gani bay nakapalpak man kog lain. Mao sa paldo. Mo sabay. Bay. Ning ari ko ninyo kay kibaw biya ko nga to naniguang na namo wa mo mga minyo pero perti daghanan yung babae. Ay siyempre Pinyo bay. Kibaw mo mga pugi-puwin. Kibaw ko nga kamo kibaw sa mo nga ako minyo ko pero wa mo ka bantay sa asawa kay di man ta mo dad-o sa mua kay. Oo. Maibog pala mo sa kong asawa. Tinuo sa kasi niya asawa. Biktima sa namo ba? Narapin mintis kwarto. Di ko na pagkausun. Mao ba? Nya napulaan ko si biradas kong asawa. Puol kayo eh. Nya unsa man mo tumong tuyo ron pagkariya? Kada ko kwarta. Kay ngita ko babae. Uy, ay. Bay, bay. Namasin ko babasig na mo ikahatag na ko bakit? Bay, babae lang bay bisi pag katursik mo og totoy. Kadati ka. Lagi. Napagay 13. 13 o 14. Anday? Dili babae gyud. Babae din na siya tao gina siya bay. Baga ng mga lami-lami bagay mo hatag ko ninyo pangtagay. Tagaan sa nako ang babae niya. Kanay bayad ng bayhana. Di, kamo lang pagsabot sa babae. Kay wa ko kibaw pilay bayad na kay sa una sa mga babae nga among gamiton kasagaran 20 o mahal maron palito no tanan. Si 20 kyud. Kyud mo. Kyud kag kuan dako na. Nya kaniya daghan nga kyud. Oh, samay. Pilay mo ang budget dili sa mga. Tagaan ta mo 20 mil pang inom ra. Na Kana 20 mil ako rin hatag nyo pahalipay kinahanglan dad ako nyo babae. 20 mil. Nato pa. 20 mil kamoy bahala na. Pag inom mo, dadi Sigurado na. kanang lami gud nga babae. Makapalit na ta og Rick Ross na. Bay, lami pa sa sweet corn. Kinahanglan dad ko nyo diri ka. Kung tamis magana yung sweet corn bay. Mas tamis pa ng bay kana nga idala na mo diri sa imo. Kada mo na gipangitan. Kana lami pa sa kong asawa. Diri lang ka paabot. Diri lang. Amo doon. O pagdali mo kay basta dali mo punan pa kuna. Kana magkasabot kini mo sa babay. Pwede sige anak ra mo. Li. Oh, kana na ko unsa imo kiniyuran. Dili mo sa may wa. Li ko ba? Amo na nang maton. Kamoy ba? Ato na miya. Sige. Nindot ni kwartahan kay makatira tag bisig kinsawa. Matay ko pa mo dyan balik diri sa tutong sa kag-fairness to. Siguro to'y nabitik na lalaki ba? Delikado dyan ang lawa. Wa dyan makwarta ron. Malas. Ang kadiri si mong balay si mong inahan nga. Ningat to mi sa inyo ha. Ay, dili sa ko nagtambay kay wa ko muli sa mua. Kay kay bawi ang mua akong bana. Wala kay bawa niya ako ang sideline. Minyo di karyan. Ya, ninyo ko na ko bana. Wala ko sulti ninyo. Kay basta niya di mo birada na ko. Ito nga pagbirada na ko na ingon naglapok. Dakpa rin kag bunal ni mga bana di kay. Oh, dako kay bunal ang bana. Tumingking rang inyo ha. Ipanotpik rang inyo ha. Mo na nga. Nakulaan mo ko sa dako kaayo. Gusto ko mo tilaw gagmay. Yeah, pero gilok ka ano? Ah, gilok ka. Murag kaya ng kigbuwa ba? Gilok. Karon, pamilo ba? Yari ni. Kay. Ay, good news. May usap ka lalaki. Nga negosyante, kwartahan kayo. Ba? Unya, gusto siya mo dilaw. Laing babae. Nya. Sigurado ka na nga. Makakwarta ta. Basi nag... Gagawin tag sa kalipot. Kana. Pero mau na to. Ay, naya na lang. Tingog. Basi madunggan ta sa... Kasilinganan. Basi matugan to sa kumbana. Akong bana. Huwag kibaw niya. Akong sideline ako. Silingan na rin maman mo. Uy, pagino. Kung makabirada na ganito siya diya sa imo ha. Unya inighuman mo, dako magitong babayaran kay tagbil 50 man kiyod. Ipayog pila ka kiyod. Sige. Oh, magka-kiyod to siya. Ka 25 o di ba ka sa gatos. Ang lima lang ka kiyod amo may amo pa ngayon. Okay, 5 mil. Kininto 50. Oh, may problema. Bay, ikaw na lang ulan ito niya atong laki. Ay para na, mato ko sila kay mo. Palit ko. Reduce kay para ma Itiradan lang, maglibat-libat at tumatan ba? Kung magtagay-tagay sa tagay-tagay. Sunanay mo siya
kayo inyo ha, di ay po. Ay, kaya mangutang midaan kay inig. Bayad din yung kiuman mo. Klaro, may mga kaanyang di mo. Sige, Ah, may problema na basta kay ug makakwarta gyud ko sigurado, tagaan sa tamong pangtagay. Kailangan. Sige, ako gidyo. Asa nilapitan laki, kuyog tagay. Kailangan ba? Sila, inig kayo makasabat kasi mo na. Ang giwam sa kawatonon diha. Ba't magkasabat ang tansyan? Bay! Bay! Si Ernesto wa mo balik kay kalit og Red Horse kay magtagay mi nya ikay birada. Puro mag-ilaw nyo. Asa man yung babae ba kay? Day, dali na day. Tara, hindi mo ni bayana bay. Snap! Sila po! Mao din eh, ang laki. Mauna! Kailan di mo? Mao yung bayana bay kasi kiyan mo birada ni Ernesto sa muka! Sabi. Ni Pirada gani. Bay, di lang kiyo na ni bay! Isa kita bay. Ako ni asawa. Ako ning bana. Tungod di mo ni bawa ni ko sa akong sideline. Ano mo ba mo magsulti ba kasawa mo? Matay. Matay! Ngwarta naman nga mo! Matay bay. Ako makapatay na jud ko amigo. Lalo ba't yan namin mo bay nga? Tinuod ba? 20 kiyo na ni! Nakakiyod ko ani kalima! Niya, ipakapinan ko ko sa sito ba hindi ako nabayran? May mo pagkangulo ha. Bay ako ni asawa bay ni tira ni kanila.